Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Nagkuwat ka, ron mo kong lambusan na ng 2x2. Dili oy. Abi na kung ikaw tong tao nga akong gisampit ganiha nga dili gid mo tingog. Ah, unsa? Doon ay tao din eh. Doon na. Dili ka siya mawang tao nga ako nakita sa luyo sa menteryo bay. Unsa? May anino sa tao nga ako nakita sa kilid sa paril sa menteryo. Nag-itom ni. Pero kalit lang nawa. Sa? Ug nga nang miabot man sa kasaluyo sa menteryo nga naniid makakasbay nilang dindo pater. Di doon ako sa bahay nila sa ibabaw. O nakita ko ang itong mga van nga misud sa luyo nila nga gate. May gate sa luyo sa ilang bay? Doon na. O makapahibong kayo bay. Nga naman bay? Mas pabor kung adto sa atubangan nga gate ang maong sakinan. Pero nganong sa luyo man siya moagi, di ba? Mao ba? O unya, wa gid ka kasud. Gusto gud kasi mong hunahuna bay. Dili sa yun sudlon ang bahay sa mga pater. Pero tempang, nganong naabot man kas menteryo? Nabantayan ni Poldo nga na ako dito. Iya kong gitirahan sa yung shotgun. Unsa? Mao na, hapit ko maanhin. Ah, grabe hawag gid siya mo ilan nimo iya igagaw. Iya gid kang giuneg busil. Nagtuo ko nga wa siya makabantay nga ako ni. Di sad siya sigurado nga tao gid ko. Unsa man diyang gituhuan? Oo nga ko. Unsa? Yabaga gid uto ka nang igagaw nimo eh. Unya iya pa gid kang gipabutan. Maayo sa doon nga nahitabo tabay. Kay akong nadiskubrihan nga buslot ang paril sa luyo sa menteryo. Ug doon na ni agianan paingon sa musuliyo sa mga pater. Mao ba? Ug ang tao nga nakita na ko sa menteryo. Posible nga mausab ang tao nga mianhi dinhi. Kitsa man ka siya, no? Belche? Oh. Yan lang yung pamahaw. Nahimubag. Ito na lang kumukaon sa kusina. Ani ka din, he. May dextrose ka pa. Nahimubag ng tango ng dextrose. Ang doktor ay makahukom, ana. Sige na, kao na. Dinhi na ang doktor. Dini sa gabi, eh. Nahinano kag mayo. Human sa kagubot sa gawas. Gusto kong mukawas din to. Dili ka mahimong mugawas. Ang ganong dili man. Piniriso na ba ko dinhi? Dili man. Makahimo ka sa paggawas kung malagsi ka na sa hingpit. Loyal lang ko. Luwa ko'y sakit. Luya ka. Tawag kayo doon na kay sakit, Belty. Oh. Sir Darwin, Klaro kayo sa imong bayhon nga doon na kay sakit. Busa, ayaw na lang pagtuman sa imong gusto. unsa? Alang sa imong kayuhan nga dili ka na magawas-gawas, Belty. Ayaw ka bala ka. Kung mamaayo ka na, magsugod ka na sa imong trabaho. Tanawa ang paril dinhis luyong bahin sa menteryo. Hala. Dako ato da na busluta ba eh? Gituyo na pabuslot. Di na maklaro kung di gud ka mo paso din yung dapita kay suok naman eh. O nasalipdan sa nagsapaw nga mga nitso. Nya. Imo na sab na ipasiminto. Aw, mao gina. Pero ako na nang alihan og sin og ilansang. O, mas may pa. Ug ang makapahibuhong kay bay. Kay ang daan paingon sa buslot nga paril. Paingon sad sa musuliyo sa mga pater. Tuod, no? Ug ang bayhon sa lalaki nga imo nakitaan. Posible nga mao ang lalaki nga akong nasundan nga may dang bata paingon diha sa musuliyo sa mga pater. Unsa? Di gid masipyat ang akong nahuna. Bay mikmik. Anak gud sangko sa musuliyo sa mga pater ang dan. Tanawa. Gusto ka ba'y?
ug daan na kining maungdan. Buti pasabot nga gisigihan nig agi-agi dinhi. Unya, gikan sa sud, ana di mo gawa sa luyong nga paril nga nabuslot. Ang pangutana, kung kinsa ni mga tawhana. Dali, bay. Sunod ako. Ha? Doon ako'y laing ipakita mo. Salamat kagabihan ko ni Tinto din sa akong kwarto. Og maayo na lang kay gitangtang nilang akong dextrose. Kinahanglan makagawas ko din ano man malipong paman ko. Salamat gaway tao sa sala. Walang untay makabantay na ako sa akong pagkawas karon. Hanggang makabaya ako din Nianagit ko sa kawasapay. Malawas ko sa gate. Mato ko ni Johnny. Uy, Milche! Baldo. Baldo. Habang. Uy, ala, kaluspad ko di mo. Nganong may gawas pa ka? Wala magluya pa ka? Tabangi ko. Mato ko ni Johnny. Unsa? Baldo, sige na. Pagawas ako sa gate. Pero, hindi man mahimo. Sige, dili mahimo. Kuan, di ka mahimo mo gawas ng gate. O ka na ang mando ni Sir Darwin. Dili ko di mo mahimo pungan. Magawas ko. Milche, ayaw lagi. Okay, si Milche, Baldo! Ayaw sa pagawasan! Dali, Milche, dali. Buhi ko, Baldo. Ipagawas ako ninyo. Upaunin ako sa amo. Ana siyang balik sa suod sa bahay, Poldo. Dili ko. Buhi ko. Milche! Noni ako magkasigawas! Tungod kay imo siyang gibiyan. Ibalik siya sa suod! Ibalik! Dali, Milche. Balik si mong kwarto. Buhi ko. Dali! Buhi ko. Buhi ko ninyo. Bay, singgit mo ang gikan sa babaw? Mura marugikan sa mga pater. Sa ilang bay. Oh, wala sab. May mipik. Tingog dito sa babae, di ba? Oh, babay. Babay yun. Layo lang kayo. Di na maklaro. Wala naman sab. Unsa may mo ipakita na ko diha sa gawa sa paril sementeryo? Kanay. Kanang dana. Dahan tuod na. Tanawa, kung asa paingon ka ng maungdan. Lo, ingon man na si babaw bay. Paingon ka na sa bahay ni Dindo Pater. O klaro kaayo ang dan. Bote pasabot nga permining agian dinhig mga tao. Unya, kung mabitpid ka diri sa paril paingon dito, adto ni sangko sa kong payag, di ba? Mao nga ang tunog nga akong napati kapi tao gito bay. O gikan to dinhi. Ug siya ang anino nga akong nakita nga migawas anang paril nga nabuslot. Bay Johnny, utsam kay but ipasabot ining ato mga nadiskubrihan ro no? Ambot pay. Pero, kinahanglan ato mahibawan kung anong dunay naghimog agianan dinhi paingon sa musuliyo sa mga pater. Kung doon na may mga tao nga dili mahadlok mo puslot anang paril sementeryo bay, ang mga patera. Gusto ka. Mao nga pater lang ang makahimo na. Mao nga kinahanglan makasuhod gid ko sa bay sa mga patera. Saan mo lagi nimo? Kung di man ako ang makasuhod, kinahanglan dunay laing makasuhod nga atong kasabot. Ako'y musyod. Lula, ka-agresibo ko nimo musuhod sa bay sa mga pater, Lula. Tugod kay doon na paghihapoy atraso sa kong pamilya ka na si Darwin Patel. Mao nga ako ang musyod dito. Sultihi lang ko kung unsaon ang unsay akong buhaton. Di ka mahadlok la? Tiguang na ko. Wa na ang akong apo. Wa na ko'y kawilihan ining kalibutan na. Ang ato nilang problema karon kung
Unsaon niyo pagsuod dito? Nahibaon ako kung unsaon. Ha? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!